Kita Pinoy bay hilig kayo taog shorts. Dapat ato na nang na-master. Hantod karon wala Japon ato na master. But today ato nang usbon 5 rules na choy tan-awon ta mag-shorts. Number 1, length. Ang pinaka-importante na rule is dapat dili mo lapas sa tuhod. Kanang lapas sa tuhod bay, fashion na sa amo sa una 10 years ago. Karon bay, wala na siya na uso. Sa rason na dapat dili malapas sa tuhod kay para taas tan-awon imong legs. Pandak mo ka basta mubo tan-awon imong legs. Mubalance ba siya sa imong upper body ba? Second rule, dapat sakto ang width, ang kalapdon. Paglapad man kaayo ang shorts god, mupurma na siya murag sayal, lain tanawon bay. Kung dako kaayo ang opening sa shorts bay, ang imuhang legs maklaro ang kagamay, or kung dako siya mugamay tanawon, ang imo sang bagtak samot kagamay tanawon. So dapat ang width dili kayo siya lapad. Number 3, colorful kayo imong shorts. Avoid colorful na shorts bay. Solid colors ang gamita. Khaki, black. Now, if ganahan jud kag colorful na shorts, ako i-advise sa imuha, ang imong upper, plain color lang gamita para mo balance sa imong short na colorful kayo. Same sa imong shoes, dapat dili colorful. Pag mag-colorful ka og shorts, gamit ra ka og solid colors. Kilain matanawon bay kung imong shorts colorful, ang imong t-shirt grabe ka dagag patterns, ang imong sapatos yellow orange, full ba kay katanawon, mura ka gangster, mura hip hop sa 1980s do, colorful kay ka. Number 4, use non-show socks. Di makita na medyas. Unless kung padulong ka og basketball or jogging or below 18 years old ka, kay fashion man na nila. But if 18 years old and above na ka bay, dapat no-show socks para dili baby boy looking. Dili 150 ba? Mahalon ka tanawon bay. Taas og value. So far, if ganahan ka sa video, please subscribe on my channel. Number 5, dapat kabalo ta mo utilize na nindot tan-awon sa atong shorts. Unsa ako pasabot? Ato nahibaw-an sa shorts bay pang-oran ra. Ba't kabalo sa tamo gamit og polo or long sleeve pares na to og shorts, kanang Oxford na long sleeves or linen na long sleeve para kung daytime kay init sa ato chuy ka na siya pares sa atong shorts bay. Gamitan na natong loafers na shoes na may mga types of long sleeves na medyo hayahay ra siya. Nindot kinatanawon ni pares sa shorts bay para mo level up atong fashion do. Ganahan kasi Inday na gwapo kay tatanawon. That's it. This is Dong Pons and you are watching Choy Tabay.